Si Montibon mo yung average of 95 with high honors siya. Si Rexy, si Tulio, si Chesa, si Kristen, mga with honors. Kaya nilang average niya about 90 to 94. Ilan ako mag-rise. Wala na sa pili. Wala na. Good morning, ako na po ni guys, si Ruby Provinciana. Welcome back to my channel. Unsa karon guys, na ako dari ga intro guys, kaya arang sa baado sa ama ay nag sig nga patugtog ja kuan maka labad sa u guys, kanang tugtog nga arang ka magubo ba ja guys. Padung demi sa eskwelahan kay mag meeting ko ni Crystal alas 2:30. Crystal guys na una arkas-pas sa Mulakaw nga gihangat nako. Kasi nakahangat na Nang gibutasan ko ito ay gihangat ko guys, gihangat kung juli kay di nakahanangatan nak narantaasan na ka na imong buhok ko, lubutan na sa mong lubot ha. Wala na sa kuan guys, narantaasan buhok murag mong kukulam. no. Sa pagkamalan kang aswang. Ang mata kay hang. Nang hang hanggang mata na. Dito guys, ang panahon, grabe. Siga, kuan ka ng siguan dari. Na orang nag lawar batag bagdag padung bawo nga niyang mata nga hangman murag. Salamat day kadyo sa magpadoktor dali sang mata. Check up pulo kang mata guys. Salamat ni Cheryl kay jay magpa-check up sa mata. Gwapa ka jud ja, TikToker nga gwapa nga sexy. Dili kay daghan ba kayo nga natumbang sa sakyanan. Sige kami nag-meeting na diri guys, dungag na kaduwag sinso guys, diri jud mi maka video dito sa bahay kay na mga saba. So guys, ni hapit day ko palit og kamuti na sigig uwan diri. Lanak, wala ba kayo dang padung nak? Di dyan na sa manghuwat, oy. Huwat ako. So guys, na ako nasbay, diaghang kita nang gahapon ni guys nga upo. Nja kaya manigi pang tangtang ni na si babaw na kay pagbuto naman halis ni aging adlaw. Nja duha ni si Jaka punuan ang giatbang niya kanin sa pudo. So ato na tayo mabunga ni guys. Diya guys, agahang kanang kapad sa sopa ni mahinog. So atangin nito guys kay maghimo ko og kanang Sarah. Kay nay gitudlo day si Cyril na tambal di ko ni siya kanang di ko nubutangan og sugar kanang suka ra nga sa lubi og kanang mga panakit ra. So ang sang buhaton guys kay mo na yang kanang lutuon. So atangin nito guys kay magatsara ko. Para nahon dyan magatsara pug ko kanang butangan nga suka kay kang bana di man ganahag kuan. Dari mi ra ka busy mi kay ang gigaba lagi ring daring sa kaingana ba kay
Ang plano dani guys, di na sa butangan ngana. Iplatra na sa tulid ang butangan tamlan sa nahuga ng ampalaya. Kay nagseed ko ampalaya. Katunggi kantos buhol. So aron na sang ipang tusok dari ja duha ka ngana ba. Ya didto ang ibutang kuan. Ang didto pipino gihapon ja katong didto kay na may manok. So di na to na mahilagtan ng manok diha. So wala mo matiwas na to guys kay ugma na pud to na mo tiwason para mag garden ko guys para tamna na og kanang ampalaya. Diyan guys salipay jud ko kay gaheng bayabas ning bunga na. Do ka buok madun naman na siya og di na mahug na kita mo guys. Kamu pakitaan ha. Na kaniyang bayabas o ning bunga na pud siya madun lamang di na sa mahug guys na. So makakita ra mo na dako ba siguro na kay di man tong na maligja danang dako jud kuno sang bunga. Salamat kadto ni Mama Julie kay naa ning bunga na jud daghang mulberry na. Kay ha man sang ipang putlan. Taas naman tanan siya kadto guys ang ipang putlan sa ana na nga. Hindi ka na isang sanga day mo na dihang mga bunga. So namunga dud siya. To apod namunga dito guys so. Daghan man kadto ni murag siyam ka punuan ni. So daghan jud kadto kog maani. Nga mulberry na ang tanawa oh. Kaya ha man sang ipang putlan mo na kuan siya ning bunga. So mo to ang video karon adlaw guys kay ganiha wala ko naka-video kay grabing sabaa din taon na rin hindi ta maka-video og saba. Ja, gikan misang banal to ng kuan pud mi nang namutod sa mga kuan ja giguba lagi tong kuan magtanom lagi kog ampalaya. Ja dari kay magluto na pud mi panihapon. Sinik mo to ang video karon guys na mura na kog kay ising-ising na guys kabilat-bilat na. So salamat kaadto sa Ginoo sa atong nabuhat karong adlaw. Salamat sa Ginoo nga karon hapon na pud, ting katog na pud, ting panihapon na pud. So karon mag-prepare na pud mig panihapon. Kay sinikol ga klase. Salamat day kaadto sa hang ka video call karon nga from nana sa Italy. Pero taga diri na sa Oslob. So Abrio nagihang apelyido. Salamat kaadto nimo sis. Sa imong time nga naka-istorya jud tan ja. Nalipay pug ko nga kuan guys kanang tan-aw li kuno sa isang vlog nga ang maghilak kuno pug kung hilak pug kuno sa taon pud nga naman jud ko nga dali ra man jud ko muhilak. So salamat kaadto nimo sis sa imong time nga naka-istorya jud kanamo ni Cristel. Salamat kaadto. Abrio naging apelyido guys. So taga diri ra pud na sa Tumalog. Pero dugay na sa nasa Italy. So, shout out ko sa akong mga my loves diha. Sis Marieta, sis Salumi, sis Shaylab, sis Cheryl. Salamat. Kay isa ko na kung patsikap niyang mata. Kay na lagi ka ng hap, lagi ka doon niyang mata. Salamat ka doon. Yung mga blessing ngayon yung gishare na mo. Salamat sis Muna. Sis Marisil. Salamat kadyo sa imong si update na mo dari. Salamat sa sis Inin. Salamat kanang basta kay bawo na mong katunguban nga wala namin siya sa Sir David de ay og si Ma'am Regina. Salamat kadyo. Wa di man jud ko makalimot ninyo. Tanan-tanan. Salamat kadyo sa inyong mga pagmahal na ho. Ay dako kadto mo tabang sa among pamilya kay kanang ninyo pag-skip sa among mga video bisan og kanang kuan dako na jud kadto tabang lang inyong pag wala pag-skip kay madyo lang naka mamisumi maka palit lagi mig makinahanglan sa among pamilya. So kaning among pag-vlog guys mura na pud ni siya og kanang trabaho lagi pud kanang manarbaho lagi pud kag mag-video nga na kay kinahanglan pud ka mag-video mag-edit ja kanang bisag kanang usay gali mabuhian na ang cellphone o mag-edit pud guys kay kanang murag sobra na jud say makurat na lang ko guys nga mabuhian na kay kanang kakapoy na si mong mata ba nga magsigag edit na di pud kadto lalim mag-edit manang di pud kadto lalim pud ning mag sa puta ka vlogger. So guys dari sa ta sa kuan kay hangatuon si Cristel dadtos bye-bye.
Kay na dayhang nakit-an nga murag yati man siguro ni. Yati na anak no. May yati guys, anaw ha. Sa dari guys uga. Kuan. Sunay ning abot nga hala na isa ni lang ikarga nak. Na. Isda lagi itong nga dake. Na murag ka ng butanding. Nagkuha man kanilang butanding. Or puro magbutanding ra na. Ilang bangka nga puro magbutanding to guys, tanawa. Ang ipada ang kuan ha. Na. Unsa ka na sila mangingisda ba na unsa na? Or gis na? Siguro na guys, ipang naog na nila ilang mga gis diha. Siguro di rin na sila mag-check-in sa Brumini. Wow, ka nice. So,